Flying on holiday! Sa Pepa sa George, kinaging packet silang gamit para doon sila magpaanyar. They are packing their bags. Hoy mga tsaka, pagdali mo dira oy kay mabiyanta. Hoy pagtagad mo ra pagag maigo sa eroplano dira baka maigo kay dako kay mong lawas. Wow, yang hiya, iyang ilambat amo pagdali mo dira kay mga tunata. Tagad kani akong dalon. Kani akong dalon kay mo man gatulon ako bigas, so di ba? Amo na ako dalon dira sa mo hadoy. Dinosaur. Hoy pagdali mo dira ha pang naog na dahil pagupan yung impake kay mga tunata kay Italy. Kani, la perfect, love it. Hoy, Diyos ko, kadangan ba dahil mo gipandala na gamit? Uy, halos imo namang gipandala tarang gamit. Dahil dala lang kapilang CR, dahil ang balay, dala tarang wow, naulaw ko ni modelo, tarang mga pagkaon sa repte na simuntiyan, gita ko lamtiyan. Sige lang, tig-sweldo na ra ba? Hoy, nga naman kadiribait, mga tabing Italy. Dahil pautang ako bugas, dahil bali na ako ugma, dahil wala may bugas sa balay, dahil. Wato kay may Italino, kay para dito mamalinog balay, bayat kita kanimbag, sagpak ko ni mo, wala utang karon dayot. Di ay, mao ba dahil, mao ba kay kagbag, dahil imong ilong di awad, dahil imong ilong ba. Hello, wow, manghinaway, magdi pautangan, pahawa mo diribait kay, mao tabing Italy. Sa bakay, mao ba kay kagbag, color pink, liwat sa tag-iya, marag nang og napkin. Hoy man, naan ang mga wayog lamaw may andam na diha ma. Hoy, wala utang karon kay mga tabing Italy. Di may mangutang dahil kay nakadawat og purpose. Yes, correct. Di may mangutang dahil kay nakadawat og purpose bayot. Arain nyo na ng tinula. Ingon nakadawat og purpose pero ngayon mga iba magsudaan. Lakaw na mo yun kinani yung service. It is Mr. Bull in his taxi. Hoy, palaw ko siya mga gamit dira ambi na kay basin ilabay ko siya ato bagan ala ta din baboy di pamilya. Hoy, wala na ilain ni pakuan kay bugat yung bag din sa gidala day bato yung panulod anak day na may bato. Hoy, baboy di pamilya panakay na mo dira kay basin ibangga ko ni ron. Pag hilo mo ilago mo na kay naman sa sakyan na naliwat mo bayt asang ituma. Ang gunit mo kay basin ibangga ko ni. Bye mga tsaka! Ay nabog balik! Baboy! Ang baboy di pamilya ka na nakay silang taxi kay para mga tog airport. Hoy, pag naog na mo, abot na ta! Kuan yung gamit o asang dagbugata sa ni bato. Unta maigo ka sa aeroplano sa rabang dakuan mo, dakulan tiyan ni mo da. At least, lamay ko color. Palihog ko sa kato mga baboy, palihog ko panguli na lang mo kay bawal mo dito sa airport. Hala bawal ra ba ang mga baboy diri? Kita kani niya gisagpa ko ni kuan ni. Hoy, bungogon asa man ibutang asa rabang bugata ni basin ibunta ko ni mo na ala, ta ka dira ron. Hoy, bagoon kita ka nang sa mga tubangan dira ibutang ang luggage ni mo da, dakulan ang tiyan ni mo da. Next year pa ninyo ni makuha yung luggage. Sure ay, wala ba ko nang utana? Apila po di oh, kupod. Unsa pa man yung gihulat, ibutang na dila bayot, sa gihulat Pasko, pero kayo pakita ninyo, tanawan ninyo. Ing ani mahitabo ba sa mga dagkog tiyan? Char lang. Dayon unsaon man na siya. Siya pag masulod na siya, makita nimo day kung gilab ba kaniya tanawa, di ba nay sulod? Ay wow. Ibutang na day mong bag dira basin ikaw kay sulod dira ron. Tagad oy, gad ako na ng simod nimo. Ay tara kong teddy bear. Hello, perfect. Nakita na ko nang muna gadto doon ako bega, di ba? Ikaw George sa manim. Dinosaur! Hoy, sakto na George, baka kagbaba. Hoy, talan na dahil kay mabilin ta sa airplane bayo dita kasakay. Og sa dihang ang mga baboy di pamilikin na nakay sila dahil para mato sa destinasyon. Wow, airplane! Wee. Hoy, panaka na mga baboy kay mga dira tag Italy. Let's go, malarga na tabay pagdali mo dira. Hoy, paglingkod na mo dira bayot kay mga larga na taday magpabilin mo dira day basta ipagtulod ta mo dira paglingkod na mo dira bayot. Ay, hala may babakay kapag hilam dira maglingkod na ta paglingkod na babayot. Nay na may lagay itlog diri. Hoy, nabuang naman guro ka bayt airplane man day wala mamaligag itlog diri day di man ni para sa bus bayot nabuang na. Hoy, mga adder malitaw din yung mga seatbelt kay mga larga na taday. O panggunit mo dira kay mo larga na ta ha, panggunit mo diha. Hoy, pagdalig larga dira yo sige gayaw dira day. Hala may bangga ko ni ron. Kautoron. Wow, perfect. Hala day tanawa din nagulan, di ba? Hello, ang Pepa, kabalo kang gaulan sige gadudulan ng teddy bear ni bet mo kag dog iro. Saba ay akong tiyan. Wow, nindo tayo mo na ba ng Devas? Hoy, pagonit mo mga abnormal kay mo saka na tag Devas. Wow, mao na ni ang Devas, katsaka pa mo galiwat sa drive. Yung ibang gata kaning san, awa lang. Sulaye.